Mga lalaking PDL kon persons deprived of liberty sa Mandawi City Jail gibalhin na ngadto sa bag-ong pasilidad diha sa Barangay Basak. Sayran ta ang detalye pinaagi ni ining report. Sa pagawas pa lang sa ilang selda, strikto na nga gisusi sa mga sakop sa BJMP Male Dormitory sa Dakbayan sa Mandawi ang mga dala sa mga PDL. Gihimo kini dinhi sa karaang pasilidad dinhi sa Barangay Luok. Din gawas nga bahaunon, giulagway nga kuyaw nga mahugno ang pipila ka bahin sa edipisyo. Ang mausab nila nga pasilidad, ang adunay lay capacity nga 180, nga giokupahan sa 1,594 ka mga PDL. Hinungdan nga matud sa ilang warden Attorney Jonathan Baltar, nga daligid ang takod sa mga sakit sa mga PDL. Kinahanglan na nato transfer para mausa na lang gyud ang facility. Kay kung usar ang facility, the more personnel will guard the PDL. Then kaning facility mas conducive siya nga istihan sa PDL tungod kay ang ventilation niya mas okay as compared to the old facility. Dugang ni Attorney Baltar nga sa pagsugod sa Setyembre, gisugdan na nila og ginayhinay og transfer dinhi sa bag-ong pasilidad sa Dungguan, Barangay Basak ang mga male PDL. O gahapon ang katapusang batch sa mga PDL nga gilangkuban sa 92 ka mga piniriso. Bahaunon man gihapon ang gibalhinan. Apan, mas dali ang pagpasuyop sa baha ug mas dako ang lugar ug mamahimo pa nga mapabuhatan og laing building. Dinhi, mas dako ang hawan alang sa ilang nagkadiyang kalihukan, mapaugnat sa kusog, educational ug spiritual man. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. GMA Regional TV Live.